walay usa ni ini katawo nga pwedeng mo iskapo. Walay usa ka tawo nga mamalibad nga moingon dili ko mo atubang sa paghukom. Dili kana madawat nga katarungan. Kay kitang tanan kinahanglan mga tubang. Naa ka mas kapis kay panlawa sa dihang padayon nga ikaw nagsunod sa atong tulamanon. Sa di pa ta mo sugod, ako mong gihangyo sa pagdungo sa iyong ulo alang sa pagampo. Dios na mga langit nun, tagay kami kibalog kaalam, samtang magatuon kami sa pulong. Abliha mong hunahunaw kasing-kasing, aron madawat mo kamatuoran. Og mo kani kamugiya ka na mo sa labing suod nga relasyon nga kanimo. Salamat sa pagtuwag sa pagkampo amo nang gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong tun-an karon mao kini. Ang adlaw sa adlaw nga hukman ang kalibutan. Akong usbon, sa adlaw nga hukman ang kalibutan. Okay? Unsa ang mga pulong sa Dios mahitungod sa umalabot nga paghukom? Ang Buhat Kapitulo 17, 30-31 nag-ingon, ang Dios wala lamang manumbaling sa panahon sa kaburong. Apan siya karon nagsugo sa tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol. Kay siya nakatudlo nag-usa ka adlaw kanusa subay sa katarungan iyang pagahukban ang kalibutan pinaagi sa usa ka tawo nga iyang tinudlo alang niini. Ug kun kini himatud-an ngadto sa tarang mga tawo pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Dunay paghukom nga gikatakda sa Dios dinhis kalibutan. Ug ang matag usa ka tawo, matag usa ka nato, kinahanglan mga tubang ni ining paghukom. Ug atong dawaton ang angay kanato sa atong nabuhat maayo ukong dautan. Unsay buhaton sa matag usa sa panahon sa paghukom? O 2 Corinto Kapitulo 5 versikulo 10 nag-ingon, kay kitang tanan kinahanglan mga tubang sukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo og dautan. Kinahanglan mga tubang. Walay usa ni ini ka tawo nga pwedeng mo iskapo. Walay usa ka tawo nga mamalibad nga moingon dili ko mo atubang sa paghukom. Dili kana madawat nga katarungan. Kay kitang tanan kinahanglan mga tubang sa paghukom sa Dios. Aron nga magadawat ka sumala sa imong nabuhat maayo o dautan. Kung nagbuhat kag maayo, maayo ang hukom alang kanimo. Kung nagbuhat kag pagkadautan, dautan usab ang balos sa kadautan nga imong gihimo dinhi sa kalibutan. Unsa ang basihan sa panahon sa paghukom? Santiago 2:12 ug 13 nag-ingon, kinahanglan managsulti ug managbuhat kamo ingon nga mga tawo nga pagahukman ubos sa kasuguan sa kagawasan. Kay ang paghukom walay ko kaluoy alang sa tawo nga wala magpakitag kaluoy, ngani ang kaluoy nagadaog batok sa paghukom. Ang basihanan sa paghukom mao ang kasuguan sa Dios. Walay usa ka tawo sa balaod sa Pilipinas nga pagasilutan sa sala kansang kalapasan wala man lapas niya sa batakang balaod sa Pilipinas. Sa laing bahin ang Dios dunay batakang balaod. Ang iyang balaod napulo kasugo ug mauni ang basihanan sa iyang paghukom. Kay ang paghukom wala magpakitag kaluoy ngadto kang bisan kinsa nga sa pagkakaron
wala magpakita sa iyang kaluoy, sa iyang kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa iyang kinabuhi. Unsa ang basahon? Ang ukban panahon sa paghukom. Tanawag unsa nga mga basahon? Malakias 3:16, unya ang may kahadlok ang Hiyuba, magasulti ang usa og si Hiyuba, mamati og magpatalinghog, og ang usa ka basahon sa handumanan gisulat atubangan kanila alang kanila nga may kahadlok ang Hiyuba og nagapamalandong sa iyang ngalan. Ang basahon sa handumanan mao kini ang basahon nga gisulatan sa tanang mga maayong binuhatan sa mga katawhan. Walay usa sa maayo niyong binuhatan nga nanlilong sa Dios. Nasulat kini tanan pinaagi sa imong recording angel nga kanunay nga uban kanimo. Asa isulat ang pangalan sa maningbiya sa Dios? Atong basahon, Jeremias 17:13. O Hiyuba ang kalauman sa Israel, ang tanang mingbiya kanimo pagapakaulawan sila. Kadtong mingbiya kanako isulat diha sa yuta, tungod kay sila mingtalikod kang Hiyuba ang tuburan sa buhi nga katubigan. Kining basahon sa sala o basahon sa kamatayon mao kini ang gisuwatan sa tanang mga sala sa mga tao. Sa una ni ini masuwat ang imong ngalan, ug atbang sa imong ngalan anaa diha ang mga sala nga imong gibuhat sa matag karon ug unya sa tibuok nga adlaw sa imong kinabuhi. Karon diin man isulat ang mga pangalan sa mga matarong. Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 12-14 nag-ingon, o nakita ko ang mga patay dagko og gagmay nga tindog atubangan sa trono, og dihay mga basahon nga gipangbuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi, og ang mga patay gipanghukman pinasikad sa nasulat sa mga basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan. Hukman ang matag usa pinasikad sa binuhatan. Apan una, ang ikatulong basahon mao kini ang basahon nga gisulatan sa mga pangalan sa mga luwasonon. Kung ang imong ngalan dili makita diha sa basahon sa kinabuhi, doon na kay kabutangan ang kalaglagan. Ayaw gyud kumpiyansa kay ang tanan natong mga binuhatan, bisan pa ang tanang nangamatay nga nagbuhat sa maayo o sa daotan o tingkayon, o kung nagbuhat silag matarong, ang ilang ngalan ibalkin didto sa basahon, mabutang sa basahon sa kinabuhi, og andam na sila sa pagdawat sa ilang ganti sumala sa kasulatan, og ang dagat mitugyan sa ilang patay nga diha ni ini. Ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa ilang mga patay nga diha kanila, ug ang tanan gipanghukman pinasikad sa ilang binuhatan. Unsay buot pasabot mga higalaan ng Hades? Buot pasabot minteryo, nalubong. Unsay buot pasabot anang dagat mitugyan sa mga patay? Kadtong mga tao nga wala malubong ay ang ilang mga bukog o patayng lawas anaa nagpabilin sa kadagatan. Didto sila nadugta. Mutugyan sila sa ilang patay, ang sementeryo mutugyan sa iyang mga minatay, o kini silang mga minataya muatubang sa ilang mga binuhatan diha sa paghukom sa Dios. O kung ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nasulat diha sa basahon sa kinabuhi, sa itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Naitulo ka basahon mga kaigsuunan ang ablihan panas paghukom. Una, basahon sa handumanan, nasulat ang atong mga maayong binuhatan. Basahon sa kamatayon, nasulat ang daotang binuhatan. Ang basahon sa kinabuhi, nasulat ang mga ngalan nga makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Diin magsugod ang paghukom sa Dios. Asa man isugdi?
Ono Pedro 4:17 nag-ingon, kay panahon na nga pagasugdan ang paghukom diha sa balay sa Dios, od kini magasugon man paghukom kanato unsa man kay dangatan sa mga tao nga wala magtuman sa maayong balita. Ang paghukom sa Dios sugdan diha sa balay sa Dios. Kinsay but pasabot ini? Ang mga Kristohanon. Kung ikaw nag-angkon nga Kristohanon sa pagkakaroon, diha kanimo o kanako magasugod ang paghukom. Buot ipasabot, kita ang unang pagahukman. Unsay buhato nato aron nga mahukman kita nga walay sala panahon sa paghukom? Niya ay giingon sa Biblia. Ono Juan 1:9. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod ni anak mo pasaylo siya sa atong mga sala og mag-akinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Naay kondisyon ang Biblia. Kung gusto kang hukman nga walay sala sa pagkakaroon pa lang nga daan, isugid ang imong mga sala. Kay walay gidakon sa imong kasalanan nga nahimo, nga dili kaya pasayloon sa Dios. Tanan nimong pagpakasala, iyang pasayloon uban sa usa ka kondisyon. Kung kini imong isugid og imong hinulsulan. Kinsa man ang atong manlalaban nga atong tigpanalipod panahon sa paghukom. Ania ang tubag sa Biblia. Ono Juan 2:1 nag-ingon, minahal ko mga anak, nagsulat ako kaninyo nini mga butanga aron kabo dili makasala. Apan kun makasala man gayod, kita adunay manglalaban nga mga tubang sa amahan, si Jesucristo ang matarong. Mga higala, naatay manglalaban. Maabsuelto ka sa imong kaso panahon sa adlaw sa paghukom. Kung ang imong kuhaong manlalaban o abogado panahon sa pagtaral kanimo sa hukmanan, si Kristo mo'y imong abogado kay siya mo'y matarong. Dili ang mga santos mo'y makaabsuelto sa imong kaso. Kung si Santa Maria gani imong kuhaon nga abogado og tigpanalipod, pildi ka. Kung si San Pedro mo gihapon, pildi ka. Deklarar kang sadan kay kining mga santos nga gisaligan sa mga tao karon walay kapasidad sa paglaban. Apan si Kristo kung siya'y imong kuhaong abogado nga mga tubang kanimo sa panahon sa paghukom, sigurado kang absuelto. Kay ang huwis iyang amahan. Og dili siya gusto nga ang iyang anak sa natad sa korte mapildi sa katarungan. Muna nga dako kaayo ang kasiguruhan nga mahukman kang di sad-an panahon sa paghukom kung si Kristo mao'y imong abogado o kung imong manlalaban. Unsa ang basihan sa paghukom? Ecclesiastes 12:13 o 14 nag-ingon, kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na. Kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Kay paggadadon sa Dios ang sa paghukom uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang maayo, bisan kon dautan. Anaa ang kasuguan sa Dios nga iyang basihan sa paghukom. Walay malilong sa mata sa Dios sa imong gitaguan nga mga kabuangan sa kalibutan, o wa say mataguan at tubangan sa Dios sa imong binuhat nga maayo alang sa Dios ug alang sa uban dinhi sa kalibutan. Dadon sa Dios ngadto sa paghukom, bisan ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan maayo, bisan ang dautan. Unsa ang tambag sa Dios kanato karon mahitungod sa paghukom? Nag-ingon siya sa Isaias 1:18, umari kamo karon, usahan ta paghusay. Nag-ingon si Jehova, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila papution ingon sa nibi. Bisan sila lubos mapula, sila mamahimong sama sa puting balhibo
sa karnero. Walay sala nga dili kayang pasayloon sa Dios. Uban sa kondisyon nga ikaw makighusay, muduol, makighusay, musugid sa imong kasalaan, og mahimo kang absuelto sa imong kasalanan, makabaton kag pasayloan. Panahon sa adlaw sa paghukom, kung imo ka nang himuon, sigurado kang absuelto, og ang sentensya nga madawat nimo ang Dios mingon, panunda ang ginharian, nga gitagana ko alang kanimo, sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Naglaom ko nga ang atong pagtuon imong nasabtan, ug magahimo kag mga lakang nga mangayog kapasayloan, magbuhat unsay maayo atubangan sa Dios. Si Kristo mo'y imong kuhaong abogado ug manglalaban aron nga panahon sa paghukom masintensiyahan kang dili sad-an, absuelto ka sa imong kaso. Magampo ta. Dios nga langit nun, salamat sa imong pulong karon. Salamat nga naghatag ka kanamog kasiguruhan nga kung si Kristo maoy among manlalaban ng abogado, ug mosulti kami sa among kasalanan ngadto kaniya, kami makaangkon sa kasiguruhan sa kapasayloan sa among mga sala, ug mahimo kaming absuelto sa among kaso diha sa hukmanan ni Kristo. Salamat Ginoo sa pagtubag sa pag-ampo, pagpasaylo sa mga sala, amon ing gisalig ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Nagpasalamat ko sa imong pagsunod sa tuluman, uban sa panghinaot, nga ikaw makabaton og kalipay, kasiguruhan diha sa kaluwasan, sa dihang ikaw magpadayon sa pagsunod sa tulumanon, ang matuod nga pagtulunan.